Puno sa kalipay ang pamilyang Maturan nga nabalik na ang ilang giutang nga motor human sa nahitabo nga pag-imbargo sa dealer nga walay pananghid o gibaligya sa laing customer nga wala sila pahibaw. Nalipay gid mi akong pamilya tanan nalipay nga nakuha na gyud namo ang motor kay tabangan mi sa brigada niya. Pasalamat jud ko sa brigada, Attorney Jurel, Attorney Arnel, Brigadang Alan, tanan nga trabahanti sa brigada kay nakatabang gid sila namo dako. Una nang mihangyo ang customer nga si Maturan nga bayaran ang 4 ka buwan nga bitay apan gisalikway ang ilang hangyo. Dili gid unta ni maabot sa brigada. Pag-adto nako didto kay kanang di man sila mohatag og pila ang among bayranan sa 4 months kay nahalin na daw ang motor. Hinungdan nga midangup sa Brigada Action Center kang Brigada Attorney Jurel Bruca Patinio. Buwan ng bitay, pwede na lang ninyo i-repossess nga against the will nila. No? Nga pinugos nga mamamagi, nga harason na ninyo, di na pwede. No? Kaya ba mo, tanaw nyo, gahi man mo bayad ng kuha na, pailig kaso plus damages, ay tungod, wala na mo bayad yung utang, pailig kaso. Dili na to yan, di na pa man tayo balaod. Di kay inyo na lang, kay abi inyo lang katungod ang pag-repossess. Inyo na lang pagwaon dito, wala kalibutan ng ahasan ng motor. Samot na nga ibaligya pa gyud, nyawa sila kay baw. Nagplano na unta nga mo demanda ang negosyanteng customer nga si Maturan. Apan human sa pagpakighinabi ni Attorney Jurel sa manager og abogado sa kompanya, nasabutan ra nga ibalik ang motor. Sige na, tuanin nyo. Attorney, salamat kay Attorney. Wala problema, tawagan lang. Kanya balik lang mo diri o makuha na ninyo, ha? Okay. Og gibayaran usab sa tagiya ang iyang pipila ka buwan nga bayranan. Subay sa hitabo, walay kabutangan nga pasalamat ni Maturan og misaad nga mutuman sa saad nga dili na mausab nga madili ang pagbayad. Gipasiatab sab ni Maturan ang kapaspas sa aksyon sa paghatag og pagtagad sa Brigada Action Center ngadto sa mga taong nagkinahanglan og tabang. Salamat yun guys sa brigada. Promise na ko sa Honda nga every 15th of the month ang due date bayaran din siya. Nya ako nang paningwaon nga dili gid malate. Nakadaig og miagdi si Maturan sa uban. Kung adunay problema, mudangup lang sa Brigada News FM Cebu tungod sa iyang nakita nga walay puas nga sinsirong serbisyo ngadto sa katawhan. Kung namoy mga problema guys, wani lang gid mo brigada kay andam kay silang mutabang o party medical or burial or unsa nang uban nga mga problema, love life tanan. Naa na gyud sila tanan. Mutabang gyud sila, mga buutan kay sila taga brigada. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.